Hello mga chingus! Hello from South Korea. Once again, welcome to my vlog! Today, akong i-share ninyo sa akong mga gipangkaon for the first few weeks nga na ako dali sa South Korea. And make sure guys, nga nikaon na mo, kay samtang magtanaw mo ani akong video, kay gutomon dyan mo. So first no, tuna with mayo, and then ipalit po may barbecue sa convenience store. And then kanang gi-chopsticks akong bana kay kuha na siya steamed egg. And yes, naay inani nga barbecue sa ilang convenience store guys. Unya akong permi gikaon dili guys kay dili ra plain rice but rice with some corn kernels. This one is keranjim or steamed egg. And then we wrap the rice, tuna mayo, with seaweed. And of course, kimchi is a staple food, staple side dish sa Koreans. I tried this strawberry milk, guys, nga ato nakita sa K-drama. So, kung iparisan aning hodu gwaja. This is ito ba? Anyway, walnut guys, walnut bread. My father-in-law bought 2 flavors for me. Mura siya og kuan guys. Kani siya cream niya. Ang usa kay red bean. And more siya katugaling fish nga cake nga naay red bean sa sud, nalimot ko sa pangan. Bungopang. Red bean? More siya bungopang pero circle lang siya. Unya, na mga times nga mukhaon na sad ko og toasted bread guys. So, dili perminti fancy ang food. So, realistic ta daling dapita. So, kaon ko og pan with strawberry jam, nasa cheese, mangin ana good. Kung gutomon ko. So, mao na akong pangkanon niya. Ipalitan ko sa akong bana og toaster. Ganahan man ko og toasted nga bread. And then mag-snack pud ko og yogurt. So ganahan kay kog yogurt guys. Akong gi-try ang peach. Duha ka flavors akong ganahan so far, ang peach ug ang strawberry. Yan na pag siya real fruit tidbits sa sud. Yay! Sa mga Koreans guys, gamit jud kay nila ang refrigerator kay hilig sila mag-store og food, labi na ilang mga side dishes. So sometimes waadto sad mi og mga fast food restaurant like KFC, Burger King o McDonald's. And this time is naami sa KFC. So palit mi og burger and 2 kinds of chicken. You said you don't want Dili tanan mga foods akong gipang video guys, but ang uban kay na sa ubang vlog pud nako. Ano siya gitawag og yum chicken. Kaya ang sauce guys is sweet and spicy. Just perfect for me. Ang usa guys kay kuan na to siya original flavor, plain crispy chicken. Then, ang ilang mga soft drinks dili kasagaran kay zero Coke, Sprite. So, next guys is kanina sad. Ambot mo na siya champurado, pero din siya champurado guys. Siya black multigrain rice. And then, kimchi jjigae, kanang pula og sabaw with tofu. And nagpalit akong bana og tungkas. Yes, it's pork cutlet. Actually, 3 kinds of cutlet guys. Na fish cutlet, na burger, na pork. Yes.
pickles, pickled radish, salad, rice, and that is, what is this? Soup. Soup. Akong na-try nga kimchi stew before guys kay pork. But karon yang sagol kay isda. Is fish tungkas. Put this sauce, hot sauce. Good. This is hamburger, Hamburger steak. steak. This is tonkas. Wow. It's a nice combo. Tamuchi. Every time nga mga on may Korean style, kaya daghan jud kay nag side dishes guys. Na salad, na kimchi, na damuchi or pickled radish. Nakauyon ko sa ilang fish fillet guys. Kanisad kaya ang isda ang nasa sud ano kay murag sardinas. It's like sardines. IC칩이 위로 향하게 하고 카드를 끝까지 넣어주세요. 또한 결제 완료되었습니다. 카드를 회수해주세요. Ipalit mig ice cream guys. Bisag tugnaw kaayo no. Ice cream lang gyapon, bahala na. Namin diri sa supermarket nga dool sa amua. Dagan kay mga vegetables nga mo kailagay. Sa nga purple nga vegetable, I don't know. Na purple nga cabbage. Ilang cabbage dili pwede nakuha. Really. I can't believe this. Wow. What are you looking for, Yabo? Palitan ko hot choco sa akong bana guys kay di man gud ko pwede kape. Ato na i-try atong gipalit nga ice cream ganina, pang tuwa. Chocolate flavor. Kalami. Cake and inside is the ice cream. Super lami guys. And then we have also gugukon. Ano yung pangalan? Mura siya cornetto. Sometimes guys kay I boil eggs and maghimo kog soup. Pero wala na ako napakita ang dagway sa soup yun guys. Ang powder sorry. So sometimes banana, the Philippine banana, proud Philippines. Kay mas tamis gud atong banana guys kaysa sa banana sa Vietnam. And our strawberry yogurt, which is our favorite. Then akong bana ka nagluto siya sa iyahang version nga simple fried rice. Ano mo nila ang bulinaw guys. So favorite din ako nga bulinaw sa ilaha. And then of course kimchi. Hindi na mawagtang ang kimchi. Then, sometimes at night, mukhaon may aning triangle nga kimbap. Then, palit siya o kuan sa akong bana sa convenience store, mga sandwiches o lunch pack. Yeah. Fairness, namin siya. Yeah, And wow. then, we have, This is great. favorite yun din ako, snack myon. Snack
nga ramyon. Nami jud siya, mas nami siya sa Shin Ramyon nga famous sa Philippines sa tuwa gali. Mas lami jud siya guys. Labi nabutngan og kanang itlog. Dili kay siya hang niya. Ang iyang noodles mas gamay sa Shin Ramen pero dili siya dali malata. Then, usa na sad kaadlaw guys, gipaari na pud ko sa akong bana sa usa ka restaurant nga dapit ra sa mua. Mangaon mi og kuan guys, pork nga grilled. Ninot kay lang decorations diri niya. Ilahang theme kay puros cats and then Christmas. Bisag dili na Christmas gyapon nilang decoration. 싸요. 진짜? Ilang tables dito guys, may drawers nga niya ni mukha ng mga chopsticks, spoon, mga tissue. I need what's more. Cute kay lang grill there guys no. Okay, pinakayo-kayo sa ubos. And muna na siya atong pork. I think it's pork ribs. Is this the barbecue you said? Mashketa. Wait. I like this. Basin gigutom na mo diha guys ha. Mga unta ninyo eh. Nasa sila coleslaw. Nice. Nami sa McDonald's guys. Kaya kung ba na gigamit niya ang coupon. Hilig mo guni akong bana og couponing guys. So nipalit mi og french fries, ice cream, kay coffee. And then nasad mi free nga Coke Zero. Then ako siyang gi-sharean nga sa ato i-dip ang french fries ice cream. Nga nanion. Nanapod mi sa balay sa akong father-in-law. And today, mga on mi kuan lang, ordinary lang nga food like spam and many side dishes. Actually, ingon akong bana nga alternative daw ni sa samgyupsal. Kung dili ko no maka-afford og samgyup, pwede ko no ipuli ang spam. Anya, palit na kag lettuce and then butang ka og kuan kimchi, nga rice, nga butang nimo spam, nga i-wrap nimo sa kuan lettuce nga. Mura na kuno samgyup. Lami man pud guys. Wow. This sauce. Wow. This sauce. What is it? Doenjang, gochujang, 된장. Permanent 갈치. fermented Yeah. kalchi, and kimchi, and Yeah. bam! It's for me? Wow. Ooh. Alright. Lisod mo sa tagkaon na ni guys, eh. How is it? Lami kaya tong spam gyapsal, guys. Bam! Then, akong father-in-law, hilig siya og fruits. So, nangaon mi og pear. This Yeah, one sigsing kamas, guys. for your tureen soup.
Our Then next food is my favorite, ojingo bokum. It's squid, stir-fried squid, nabulol na noon. And nalimot ko sa panganan nga soup, guys. Nakalimot ko pangutana sa akong kuan. Walang ibutang dili niya. Yeah, and then side dishes. Talgi, strawberries. Kaon ta ninyo, guys. Yeah, kani siya is musag sushi. Di kay ko ganahan niya, guys, pero okay ra man siya lami. And kimchi. Then balik na sa ta sa snaengmyeon. Atong snack nga ramyeon, guys. Then favorite na ko kay mandu. Yeah, dumpling. Vegetable dumpling with a little bit of ground pork inside, I think, and then sauce. And then we have buksu. Buksu is famous for kuan, guys. Famous soup sa winter cause so lami. Masyang miswa. Miswa nga wala yung sardinas nga miswa. Pero iyang noodle murag miswa. Lami eh. Favorite sa na mulutuon, guys, sa mong balay with my husband is the japaghetti. Among i-mix ang spicy 1 pack and then not spicy 1 pack sad. Very lami nga black noodle. Nakatilaw na mo ni, guys. And then amo siyang parisan og kimbap. Ano siya nasa kilid kimbap. Yes. Another day na naman. So, ang atong main dish, guys, is kanang jeyukbokkum. I don't know what is jeyukbokkum in English. I think it's stir-fried pork. Wow. Spicy stir-fried pork. And of course, dili mawag ta nga atong mga side dishes. Kalami. Lami kayo siya, guys. One of my favorite foods sad. Then, kani siya ojingoche or dried squid. What is this here? Then, another day is nipalit mi og chukpal. Full chukpal kay spicy man siya. Spicy. Mura siya og kuan, guys. Humba nga pinauga. Perting hanga. Yang chukpal kay daghan siyang tambok, guys. So, sa to'y ganahan ng tambok, lami gid siya. Sana mataan ni, oy. Taka ba mo chopsticks? 없었던 표현들이 나와버렸습니다. 저 역시도 이 순간에 시간을 보면 알겠지만 이 순간에 매수를 해가지고 매도 한 적이 있지만 Baliwala lang na nag-storya og Korean, guys, kaya akong ban na hilig yung tanaw mga YouTube niya ihang times 2 ang speed. 제 기준으로 봤을 때 이게 맞나 각도가 만들어지고 오래되면 기반에는 반드시 Then another day kay nagluto mi og champong noodle. Champong noodle is kuan, guys, kanang seafood siya nga noodle. Ang original nga champong, guys, kay lamig kayo kay na mga seashells, nice squid, nice shrimp. And then nag-order po mi og tangsuyuk and na fried rice gamay with jajang sauce. So kanang jajang sauce kanang black nga sauce sa kilid. Ang tangsuyok. Yung tangsuyuk kay baboy siya, guys. Tangsuyok. Yeah, ang iyang sauce kay sweet. Mura siya og kanang kuan, guys, sauce gali sa tempura. Mao gini siya ang kasagaran nga combination. Jampong, then tangsuyuk, jajangmyeon. Fried rice.
So, I encourage you guys na motilaw ani nga mga foods. Kabaw ko nga naay mga Korean foods available sa ato ang country, sa Philippines. So, i-try nga. Makita mo ani. Lami gid siya guys. Thank you so much for watching my video and see you in my next vlog. Bye-bye!